What's up mga mananap no? So namiron diri sa mangitngit nga lugar. Kundiin magapanulo kami din ha. Ya. Adto na pud mi didto. Oh, so ngitngit kayo namin sa pao. Oh. Alam mo balik lang mi manulo sa mi. Manulo sa mi. Ako. Ha? Please, pati ko, Saman. pati ko yun. Ito mo na pagkuha. Gunitan na mo na, gunit eh. Kagamay. Gamay? Gunit eh. Uy. Kaya na, Brad. Lalo. Magkuhan. Hindi ko Gunit gunit na. na. Ayaw, dito mo gunit na. Sila dia. Kuhan na Brad. Ato alambre ka niya Brad. Ha? Boy, nara boy. Boy. Nara. Turo. Kamprag na? Kamprag na na. Sorry. Tara boy. Turo. Tara boy. Ay, Nadre oh. mas tubig. Uyuga ko na diha oh. Pagdako ko na rin. Diha uyuga. Harap eh. Diha ada pita nang guys patan ako dire ba oh. Dire. Di na, nakita ko yung go. Siya nga, turo na. Wala na igo boy. Plastar na kayo. Dako, gito. Turo, Brad. Nalubog to. Daplin. Nadiya sa kanang naikaw eh. Nadiya. Blackbag. Nadiya. Nadiya. Na, kalihok. Nalagi salig lang. Ay naglaom. Ay nagpula diri oh. Nala. Na? Ha? Kuha to, diri na ko. Wala na Ah, ikaw. wala. Nato dira ganiya ni tiglom oh. Sabot, oy. Ida, pati na Brad. Tara. Ini Brad, ilap ilalom. Brad. Nakita dia. Loy. Iya, Ay, bangag, Brad, oy. Sige daw, kulkuga daw. Kulkuga daw boy. Grabe bastusa pa ni baba Brad. Bangag, oy. Nay bangag. Ay, bangag, Brad. Kulkuga ba? Ya? Dako ra ba to? Brad. Unsa man kaniya? Oy, ali dire. Sige man kag makabuhi na imong gidala. Ada ko. Kuasa. Sa. Kasi kung isa patog balay dia boy. Kuasa na ba kay makabuhi na ro. Ya matanggal. Andre. Maak migas. Okay. Dako rin oh. Okay na ron. Ipalayo, ya. Dako. Hinaya. Lukso na ron. Wa. Buhi na ron. Ako yun. Ikaw na, Brad. Para malingaw ka. Dako. Ikaw na ba? Ano ba?
ba sa ulo tuhig ba? So, duha na. Bisig kayo. Ito na. Asa? Ato? Ito nag-10. Apektado na sa linog. Sapa lang guys. Para makakuha na itong libo ito. Ito lang, ambak na. Ato, Ito, Brad. Wa. Wa. Kuy. Huwag na ko na, Brad, ba? Pwede kuha brad. Yun. Nag-tent. Ano? Tuga. Brad, tuga. Kasi kung ano ha. May plus bitaw nang nasinalo. May manday ka musikop, Brad. Lahi ra gyud ning taga Malungon, Sarangani province ba kay anad kayo basta mutiradag ba kay anad kayo. Maki ay. Oh? Bra, oh? La. Kuyaw, boy Goku ba? Ayaw mo kumpiyansa anak. Ay, kuha boy. Uy, pura na boy. Dili kan dili. Kuan ka nang bak. Bakag Brad, gahi kay na maluto. Kulang baon. Kuha Brad. Sa So daghan-daghan namong nakuha no, mga isa sobra kilo na. Mao gyud na among kanon gyud unya. Ah. Daghan na gyud. Nanap naabot nami gikan og nanulo. So, tara mong kuha oh. Ano mong kuha? Tara, mga 1 kilo goro ni. Mga 1 kilo. Ha? So, libre na mong sudan ron. Baki. So, dali na utot. Dala na ni ugma pamahaw. So, dali lang ko to pa mo ng putlon kay kuha na namo among gusto.